Ang edukasyon fundamental nga katungod. Mao kini ang pinakamalig-on nga hinagiban para sa malahotayon nga kalambuan. Makalingkawas ka kita sa kalisod kung walay edukasyon? Kung ang tanang magtutungha sa mga nasod nga gagmay og kita mubiya sa eskwelahan nga naa nay basic reading skills, 171 milyon katawo ang mahawas sa kalisod. Mapawagtang ka nato ang kagutom o mapauswag ang nutrisyon sa atong kabataan kung walay edukasyon? Kung ang tanang mga inahan sa mga nasod nga adunay gagmay nga kita makahuman bisan lamang sa high school, 12 milyon nga kabataan ang maluwas sa pagkasalot. Makaila kaha kita sa mga sinyalis o sintomas sa mga sakit sa atong pamilya ug sa komunidad kung walay edukasyon? Kung ang tanang babae makabuot bisan lamang sa high school, muubos og 49% nga bata ang mga matay. Mapugnan kaha nato ang mga inahan nga mamatay sa pagpanganak kung walay edukasyon? Kung ang tanang babae makahuman bisan lamang sa elementarya, ang mga matay nga bata inig panganak muubos sa 66%. Makabarog kaha sa ilang katungod ang mga kababaihan kung walay edukasyon? Kung ang tanang babae makabuot bisan lamang sa high school, muubos sa 64% ang maminyo og sayo, ug muubos og 59% ang sayo mga buros. Makamugna ka kita og malahotayon nga pag-uswag sa ekonomiya ug disenting trabaho para sa tanan kung walay edukasyon? Ang usa ka tuig nga pag-eskwela adunay bugti nga 10% nga aumento sa suhulan. Makabuot kaha nato ang malahotayon nga kalambuan nga nag-amping sa kinahiyahan ug nagmugna sa mas eksklusibo, patas ug malinawon nga katilingban kung walay edukasyon? Dili. Ang malahotayon nga kalambuan magsugod sa edukasyon.